Ah. Muta na grabe. Rupiah gini inspired perfume gamito ni. Muta. Layo baka hantod ugma. Kumot yapon. Kini, kon butangan. Hantod pa ni ugma. Basta ni kunim laban. Ito yung muta ni. Inspired perfume nga. Muni siya, inspired perfume. Muni gamit siyang masawa. Kumot kayo, nagdula ko, usus ka piha. Lambing sa tigmaayo, ano yung katikmuta. Oh my God! Wow! Kala. Uy, mata-mata. Tungkol siyang kahumot, iyan gagawaan tos kang humot. Sudah ko ka. Palit siguro sudan nampak. Uy, wadok ta. Na, kita ka. Kita ka na, natulog pa na. Oh, awa, tulog. Saan baghaka niya eh? Oh, mga anak ko, tulog ko. Ah, law mo. Uy, na mata. Ako, sa'yo kong mata, lungkag man ko. Yan, napagod yung kanon ako, kaya wala na ako ito, giatay. Asa ito. Chan, punta na ka Chan? Biya Chan, mo Chan. Anak, bawa kita. Awa. Sama na. Asal liwat. Lingan. Oh, ana lagi. Mula. Okay. Ay bida, joke. Okay guys. Ano siyang kuan. Malungon guys. Padung na ko jute. Hindi pa ko mo jute. Suras ka gamay diri. Muni among tiris. Oh my God! Wow! Naginig view. Awa. Mani yung gibangan diri. Mani yung gibangan. Awa. Nakakang pusing na anak-anak ka. Pusing lang. Pero mga mahal lang kinamatanong ni ma'am. Ma'am ni iya dari balay ba? Okay. Nya. Sunod na lang sad. Ako na sa ning palungon kay sunod na ni. Magkuan man sad ko. May sumpay na kung kuan video. Ito, saan